Konnichiwa minasan, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapuntabay. Nining liso na atong i-conjugate ang usa ka co-ending nga verb, ang kaku o musuwat sa uskagatos nga lain-laing verb conjugation nga ato nang gituki sa ato mga miaging leksyon ug gamit kay sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa kaku, maka-conjugate na kag bisag unsang co-ending verb. Tungod kay ang leksyon dako, ako kining gibuak sa upat ka parte ug niining ikatulong parte atong conjugaton ang kaku sugod sa numero 51 hasta 35. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa uskagatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimong gamiton sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon. Og kining lisona mosuma total ni ining mga konjugasyona pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka co-ending verb, kaku, musuwat. Ang mga lain-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form nga kaku, te form kaite, conjunctive form kaki, ang plain negative non-past form kakanay, ug ang plain past form kaita. Niining puntoha, dapat kamao na ka mo conjugate ani nila sa bisag unsang co-ending verb. Kini ang mga basic forms. Kung di pagani, palihog bansaya una paagis pag-review sa leksyon 27. Kining videoha kay ikatulo sa upat ka parte, di natong i-conjugate ang usa ka co-ending verb, kaku o musuwat sa 25 kalain-laing conjugation kuyog ehemplo nga sentence sa kada usa. Ang mga conjugation mulangkob sa paghatag o pagdawat og action, dili na mobuhat, tokoro, mga punto sa panahon, unsaon pag-espresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad, og mga pseudonouns nga has nga pasabot dapat lang, wake, mo ekspresar og rason, og ang noni og keredomo nga mo ekspresar og bisan pa o bisag nanto ka pa. Niining higayuna kung pwede kong muhangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Goju ichibang, paghatag og action sa ubang tao. Ang formula kay te form sa verb plus ageru sa plain speech o sashiageru sa humble speech. Te ageru o te sashiageru ato kining gituki sa leksyon 69 ug 70. Paghatag sa action sa pagsuwat ngadto sa ubang tao. Kaite ageru plain, kaite sashiageru humble speech. Kung gilisuran kas kanji, akong isuwat para nimo. Kanji ga muzukashii nara kanji o kaite agemasu. O kanji ga muzukashii nara kanji o kaite sashiagemasu. 52 bang, paghatag kanako sa mga tao nga suod kanako sa action. Ang formula kay te form sa verb plus kureru para sa plain speech o te form plus kudasaru kung honorific speech. Te kureru o te kudasaru. Sa leksyon 69 ug 70 gihapon. Imong ihatag kanako ang action sa pagsuwat. Kaite kureru, plain form. Kaite kudasaru, honorific form. Makasuwat ba ka aning kanjiha para nako? Kono kanji o kaite kureru? O kono kanji o kaite kudasaru? 53 bang, mudawat sa action. Ang formula kay te form sa verb plus morao para sa plain ug te form sa verb plus itadaku para sa humble speech. Te morao ug te itadaku. Leksyon 69 ug 70 gihapon kini. Modawat ko sa action sa pagsuwat. Kaite morao plain, kaite itadaku humble. Di ba ka makasuwat kanako og recommendation letter? Suisenjou o kaite moraemasen ka? O suisenjou o kaite itadakemasen ka? 54 bang, dili na mobuhat. Ang formula kay nai form sa verb ug ang nai mahimong nakunaru
Leksyon 72. Dili na mosuwat. Kakanakunaru. Kakanakunaru. Tungod sa mga keyboard, ang tanan kay di na mosuwat og kinamot. Keyboard no se de minna ga te de kakanakunatta. Keyboard no se de minna ga te de kakanakunatta. 55 bang. Mubuhat na karon mismo. Ang formula kay ru form o dictionary form sa verb plus tokoro. Ru tokoro. Leksyon 66. Musuwat na karon mismo. Kaku tokoro. Kaku tokoro. Musuwat na gid unta kog invoice para kang Mr. Tanaka. Tanaka-san eno seikyusho kaku tokoro desu. Tanaka-san eno seikyusho kaku tokoro desu. 56 bang. Naas tunga-tunga sa pagbuhat. Ang formula kay progressive form o teiru form sa verb plus tokoro. Teiru tokoro. Leksyon 66. Naas tunga-tunga sa pagsuwat. Kaiteiru tokoro. Kaiteiru tokoro. Karon naakos tunga-tunga sa pagsuwat og essay. Ima wa essay o kaiteiru tokoro desu. Ima wa essay o kaiteiru tokoro desu. 57 bang. Maupagyoy paghumagbuhat. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus tokoro. Ta-tokoro. Leksyon 66. Maupagyoy pagkahuman og suwat. Kaita-tokoro. Kaita-tokoro. Karon, maupagyoy paghuman og suwat og email. Ima wa meru o kaita-tokoro desu. Ima wa meru o kaita-tokoro desu. 58 bang. Hapit gyud mo buhat. Ang formula kay ru form o dictionary form sa verb plus tokoro datta. Ru tokoro datta. Leksyon 66 gihapon. Hapit gyud nakasuwat. Kaku tokoro datta. Kaku tokoro datta. Hapit gyud ko nakasuwat og sayop nga oras sa memo. Memo ni machigatta jikan o kaku tokoro datta. Memo ni machigatta jikan o kaku tokoro datta. 59 bang. Pag-ekspresar og tumong. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus ni. Leksyon 67. Mauning konjugasyon na gamiton kung ang atong main verb sa sentence kay moadto, moari, o mopauli o mobalik. Aron mosuwat. Kakini. Kakini. Moadto ko sa opisina ugma aron mosuwat sa report. Ashita ripoto kakini office ni ikimasu. Ashita ripoto kakini office ni ikimasu. 60 bang. Tumong gihapon. Ang formula kay ru form o dictionary form sa verb plus tameni. Ru tameni. Leksyon 67 gihapon. Ang ru tameni magamit sa bisag unsang verb nga anaa sa main clause. Aron mosuwat. Kaku tameni. Kaku tameni. Mipalit siyag laptop aron mosuwat sa iyang thesis. Kare wa ronbun wo kaku tameni pasokon wo katta. Kare wa ronbun wo kaku tameni pasokon wo katta. 61 bang. Modesidir nga mobuhat. Ang formula kay ru form o dictionary form sa verb plus koto ni suru. Ru koto ni suru. Leksyon 73. Modesidir nga mosuwat. Kaku koto ni suru. Kaku koto ni suru. Midesidir siya nga isuwat yang ngan isip usa ka volunteer. Kanojo wa borantia to shite jibun no namae o kaku koto ni shita. Kanojo wa borantia to shite jibun no namae o kaku koto ni shita. 62 bang. Modesidir nga dili mobuhat. Ang formula kay nai form sa verb plus koto ni suru. Nai koto ni suru. Leksyon 73 gihapon. Modesidir nga dili mosuwat. Kakanai koto ni suru. Kakanai koto ni suru. Midesidir siya nga di mosuwat og diary. Kare wa nikki o
書かないことにした。彼は日記を書かないことにした。 63 bang, mo desidir nga mobuhat isip balaod o kostumbre. Ang formula kay ru form o dictionary form sa verb plus koto ni shiteiru. Ru, koto ni shiteiru. Leksyon 73 gihapon. Mo desidir isip balaod nga mosuwat. Kaku koto ni shiteiru. Kaku koto ni shiteiru. Mi desidir ko nga isuwat ako ngan sa tanan akong labada aron di mawagtang basa ko in laundry. Zenbu no sentaku mono ni namae o kaku koto ni shiteiru. Zenbu no sentaku mono ni namae o kaku koto ni shiteiru. 64 bang, mo desidir isip balaod o kostumbre nga di na mobuhat. Ang formula kay nai form sa verb plus koto ni shiteiru. Nai, koto ni shiteiru. Leksyon 73 gihapon. Mo desidir isip balaod o kostumbre nga di na mosuwat. Kakanai, koto ni shiteiru. Kakanai, koto ni shiteiru. Tungod sa privacy, di na nato isuwat ang mga ngan sa pasyente sa porma isip pamaagi. Privacy de yoshi ni kanja no namae o kakanai koto ni shite imasu. Privacy de yoshi ni kanja no namae o kakanai koto ni shite imasu. 65 bang, madesisyonan nga mobuhat. Bali, laing tao nga wala hinganli sa sentence ang mobuhat sa desisyon para nimo. Ang formula kay ru form sa verb plus koto ni naru. Ru, koto ni naru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga mosuwat. Kaku koto ni naru. Kaku koto ni naru. Nahukman nga si Miss Suzuki mo'y mosuwat sa report para ugma. Ashita no ripoto wa Suzuki-san ga kaku koto ni natta. Ashita no ripoto wa Suzuki-san ga kaku koto ni natta. 66 bang, madesisyonan nga dili na mobuhat. Ang formula kay nai form sa verb plus koto ni naru. Nai, koto ni naru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga di na mosuwat. Kakanai, koto ni naru. Kakanai, koto ni naru. Nahukman nga ang mga beginner nga estudyante di mosuwat og kanji. Shokyusha wa kanji de kakanai koto ni narimashita. Shokyusha wa kanji de kakanai koto ni narimashita. 67 bang, madesisyonan nga mobuhat isip balaod. Ang formula kay ru form o dictionary form sa verb plus koto ni natteiru. Ru, koto ni natteiru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga mosuwat isip balaod. Kaku koto ni natteiru. Kaku koto ni natteiru. Nahukman isip balaod nga mga estudyante mosuwat sa ilangan sa katakana. Gakusei tachi wa namae o katakana de kaku koto ni natte imasu. Gakusei tachi wa namae o katakana de kaku koto ni natte imasu. 68 bang, madesisyonan nga dili mobuhat isip balaod. Ang formula kay nai form sa verb plus koto ni natteiru. Nai, koto ni natteiru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga di mosuwat isip balaod. Kakanai, koto ni natteiru. Kakanai, koto ni natteiru. Nahukman isip balaod nga mga estudyante sa high school dili mosuwat og thesis. Koukosei wa donbu no kakanai koto ni natteiru. Koukosei wa donbu no kakanai koto ni natteiru. 69 bang, basin. Pasabot sa basin kay adunay gamay nga tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus kamo shirenai. Leksyon 74. Basin mosuwat. Kaku kamo shirenai. Kaku kamo shirenai. Para sa klase sunod semana,
Basin mo suwat tag haiku. 来週のクラスには私たちが俳句を書くかもしれません。来週のクラスには私たちが俳句を書くかもしれません。70 番. Bali, 50-50 tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus daro. Leksyon 74 gihapon. Musuwat tingali. Kakudaro. Kakudaro. Musuwat tingalig memo ang manager paghuman sa meeting. Kaigi no ato, kachyo ga memo o kaku desho. Kaigi no ato, kachyo ga memo o kaku desho. 71 bang, sigurado mo buhat. Bali sobra 80% nga tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus ni chigainay. Leksyon 74 gihapon. Siguradong mosuwat. Kaku ni chigainay. Kaku ni chigainay. Sigurado nga si Basyo ang misuwat aning maanindot nga haiku. Basyo ga kono subarashi haiku o kaita ni chigainay. Basyo ga kono subarashi haiku o kaita ni chigainay. 72 bang, dapat lang mubuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus has. Leksyon 76. Dapat lang nga musuwat. Kaku has. Kaku has. Tungod kay insect siya, dapat lang nga makasuwat siya kanji. Kanojo wa Chugokujin dakara kanji o kakeru hazu desu. Kanojo wa Chugokujin dakara kanji o kakeru hazu desu. 73 bang, rason sa pagbuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus wake. Leksyon 77. Rason nga mosuwat. Kakuwake. Kakuwake. Ang rason nga mosuwat siya gamit ang lapis kay masayon man ikurihi ang sayop. Kanojo ga enpitsu de kakuwake wa kaisei ga shiyasuku naru kara desu. Kanojo ga enpitsu de kakuwake wa kaisei ga shiyasuku naru kara desu. 74 bang, bisan pa. Ang formula kay full conjugation sa verb plus noni. Leksyon 78. Gamiton ta ang noni kung ang atong main clause kay way kahalambigitan sa naminaw. Busa ang atong sentence di pwede nga usa ka hangyo, suhestyon, pagmando o panguntana ngadto sa naminaw. Bisan musuwat kakunoni. Kakunoni. Bisag gisuwatan niya siyang ngan na wagtang gihapon ang iyang malita. Namae o kaita no ni nimotsu wo mada nakushite shimatta. Namae o kaita no ni nimotsu wo mada nakushite shimatta. 75 bang, ug katapos ang conjugation ining video ha. Bisan pa gihapon. Ang formula kay full conjugation sa verb plus keredomo o ang mga variation ni ini sama sa kedo o keredo. Leksyon 78 gihapon. Gamiton ta ang keredo mo kung ang atong sentence usa ka hangyo, suhestyon, pagmando o pangutana ngadto sa naminaw. Bisag mosuwat pa. Kaku keredo mo. Kaku keredo mo. Bisag mosuwat kag kanji, isuwat ba pud nimo ang furigana? Kanji o kaku keredo mo furigana mo kakimasu ka? Kanji o kaku keredo mo furigana mo kakimasu ka? Atong sumahon ang mga conjugation nga atong gituki ni ining video ha. Numero 51 hasta 75. Paghatag og pagdawat og aksyon. Dili na mubuhat. Tokoro, mga punto sa panahon. Pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad og ang mga pseudo nouns nga hazu nga pasabot dapat lang, wake mo ekspresar og rason
ug ang noni ug keredomo nga mo ekspresar og bisan pa o bisag kuan pa. Sa sunod nga video nga katapusan sa series, atong tutukan ang katapusang 25 nga conjugations, numero 76 hangtod 100. Ang passive tense, causative tense, o causative passive tense. Pag-ekspresar og hangturan, pagbuhat og ingon ani, intensyon, personal nga obserbasyon og chismis. Sa paagi nga nabuhat na, buhaton daan, paduol og palayo, way buhat-buhat, mosugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat unya mohunong, tiwason og buhat, buhatog usab, hingpit nga buhaton ug dili hingpit nga buhaton. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10 pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna pud tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makaton og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, ug break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning ako mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.